ug karon mga kasiyaw mayong buntag kanyong tanan. Ako karon sa balay ni Del si Mamarang Island. Na ako diri sa Kampalanas. Para ilang balay oh. Suroy na po ko direk. Og sa tanang mga alpaka paro tibuok Pilipinas og sa ubang nasod, palihog ko og suporta sa ako ang channel Probinsyanong Siaw ug sa ako ang brad nga si Bradel Mamarang Island. Na ako diri sa iyang Pinoyanan karon. Yo, what's up mga kadagom? So it's me again, it's your boy Mr. Marangay og si Titing Stevie. Yo, what's up mga ka-SB? Og si SB Mayong. Ang channel ni Fred Salak. Yan ang Probinsyanong Siaw. Og shoutout sa tanang alpaka paro dira sa within sa secure o outside sa secure. Shoutout yung tanan, please mga brothers and sisters, suportahan nato ning channel lang mo tanan. Palihog lang, subscribe ta o follow po sa mga pages Orto o enjoy the show while the filming. Padayon nga paghatag-hatag mga videos, padayon na mo paglataw mga igsoon. Salamat. Kung karon mga kasiyaw, ako nang ikaw para po sila balik karon. Next si Mayong, si Titing, o si Mamarang Island. Abot na kami direct. Anak ko nila direct kasiyaw. Bisita na po nila direct kay ari dire ang ilang content karon sa Secure Miners. Dirihin mo on sa balay ni Bradel Mamarang Island. Please subscribe, Tilings TV. Please subscribe, SB Mayong. And also my channel, Probinsyanong Siaw. Salamat kayo guys sa tanang nagsuporta. Kung katong wala pa na-subscribe sa akong channel, please subscribe Probinsyanong Siaw and hit the notification bell. Bill all para updated kamo sa upcoming mga videos. Kasiyaw karon mo order si Mayong ugwan double deck ug si Idol Square do gasukod sila oh. Ang Chinese nangita og kuan. Nang hinabog kaya production sa China. Sakop pa na. Sukod do. Dili ra pide po ni sila mga vlogger, mga kuan problema taga furniture jo pud ni sila. Muni tagiya guys, ani furniture oh. Bradel. Mag-order time eh, mag-order na yung mga bagala. Basta makakumpaan na rin yung mga tuwa, ha? Ipat na kabayaman nito ako tanaw ito mo ni Pulis Panta. Kani Brad, pagkapin na ni Brad, kani? Unos na eh. Unos, sa katre. Karon guys, mulan to mining katre ni Bradel. Oh, hinambog sa niyang katre nga patsada kayo. Lantaw na mo niyang katre guys, oh. Ano yung catering ipang hinambog. Style yung catering mga kasiyaw kay hiwi og puste. Kana ba ang ito? Basta ang gist by unsa na this also parang normal dito sa kwarto. Wapa ba day kay kwarta? Kun mo na. Pila yan yung katong linyang dito sa niya. Exercise mo na gani. Pila ni Brad? Site, utso. So, fit ba din na pasiyan? Fit. Put mo na gitawag nila og it by 14 na gani. Si tawagan mo sa panday ka Area. Dili kanang fit nila kanang Og mas centimeters imong basihan? Centimeters? yung tama lang no pas na kwarto gis. Aw so gina Mo lagi na fit. fit ba gina na? Fit. Utso dosi na gani. Okay. Ayaw pa sa inyo. Dami ato. Panahon na. Mupo lang tawag yan. Pilahan na. Maybe. Kuha na sa mga ka-12, 3-12 ba? 8 by 12. Yung fit again. Yung mga napasugpuan. Buba na. 8 by 12 and kwarta. Maybe. Ay, aparador first. Maybe.
Maybe no. Ano to ang tanong maybe. Ako ta ba maybe hare. Guys, nabuto sila guys. Nabuto sila. Ha? Te? Sumala ni mo? Pag-ilom niya. Ulit na mo? Nabuto sila oh. Upay pag-abot nila mga kasiyaw. Sila talaga. Upay pag-abot. Una may abot sila eh. Sila. Nakasabida lang din talaga ko man ay pura magkasuko. WhatsApp mga kasiaw. Nakuyog namin sa yung labing siaw pod. Nag-share sala. Narao. Jesus, kamatay niya. Umana lang siya kaon, tag sa kaon. Hay mamay, buntag mo. Bahala ko nila yung idala basta ang relasyon ng Muskino Nara. Ang relasyon mo ni Idol Tilya, unsa may imong ikistorya po niya? Puling-yuling ni. Unsa naman po? Unsa yung relasyon? Diyon sa manimo siya paghigugma. Ug sa tanang nagsuporta sa kuwang channel, daghang kayong salamat ninyo mga kasiyaw. Ug sa katong wala pa ka-subscribe, please subscribe. Probinsyanong Siaw, and hit the notification bell para updated ka mo sa mga coming videos. So, inirekotob kini akong content. Daghang salamat. God bless you all mga kasiyaw. Long live Alpha Caparro nationwide. Baka